Sa to'y tubag nato sa Salmo. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalauhan. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Pasabot, kung timan-an Diyos Ginoo ang atong mga sala, murag di gyud ta malangit. Lingi ay mong tupad. Ing na pila nakakabuk imong sa. Pero ang Ginoo baya mga igsoon, ginganlan baya na siya all-knowing. Unya, ginganlan po na siya infinitely intelligent. So pasabot, why makaikyas sa iyang huna-huna na timan-an niya tanan. Hastagong atong buhok, iya gud nang giihap. Pasabot, why buhat nato maayo og dautan nga dili niya mahinumduman. Mao bitan nang inig atubang nato sa Ginoo, di gid ta kareklamo kay iya mang ipakita nato ang atong tanan nga nabuhat maayo o dautan. Muna kita igo ra kitang muhangyo, Lord, kaluy in taon ako. Nakaron bisan ang Ginoo og nakatimaan, nahibalo sa tanan natong binuhatan, makita o dili makita sa mata sa tao, mihimo siya murag gitawag nato prinsipyo aron ta maluwas. Niya sa unang pagbasa, sulat ni propeta basahon ni propeta Ezekiel chapter 18, timan-e gini ninyo. Ako mao sa niya akong gitiman-an, bugo magyud ko aning pagtimaan ani mga bersikulos Bible, pero kanigi akong gitiman-an, usanis akong gitiman-an Ezekiel chapter 18. Gisulti dinhi sa Ginoo, ang taong makasasala kung maghimog maayo og mubiya sa iyang mga sala, iyang tagaan og kinabuhi. Pasabot, pasayloon og kalimtan na niya ang tanang mga sala niya ng tawhana og malangit siya. Nya iya sang gibutang diri, apan kun ang taong matarong magbuhat og sala, matud pa niya diri, dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat, busa mamatay siya. Pasabot, ibanlod sa impyerno. Mao ni atong bantayan. Ang Ginoo isa, sige, nihangyo man mo nga di ko magtimaan sa inyong buhat. Unsa may akong buhaton, mo focus ko kung unsay katapusan ninyong gibuhat at present. Muna inig atubang natos Ginoo, di na siya mohinumdom adtong nangagi unsa may katapusan natong gibuhat, maura na iyang tan-awon. Plus karon, galingkod mo ron diha, ako nagmisa ko diri, ang tan-awon sa Ginoo unsa roy akong gibuhat. Di na siya mohuna-huna, kaning tawhana nakatabang ni kapilinya, nagsulisit ni atong daghan kayong mga panginahanglan. Di na nahinumdumas Ginoo. Ang hinumdumas Ginoo karon. Gi ko na be, lingay mong tupad ing na karong orasa unsa man ka buotan o buangon. Karon ba karong orasa o buotan ka, congratulations. Ay nalang pagunahon na sa sunod oras. Karon yun. Karon kay mao maroy present. Future pa man na ikalas 10, alas 12, alas 2 hapon, gitawag pa nag future time. O may siguro maabot pa ka dito. Karon mo na importante. Mo na sa akong mubo nga pangagpas, ako na lang sa ning gikondisyon nga kana bitang giingon sa Ginoo sa Revelation chapter 20 nga inig-atubang nato dito sa Ginoo, iyang ukbon ang atong ang libros kinabuhi niya. Kung nasuwat ang ato dito ngalan,
dadon tas langit. Nya wa gani masuwat atungan iiksa ta adtong linaw nga kalayo. Ang akong understanding ana in connection aning Ezekiel chapter 18, simple ra kay buhatos Ginoo. Igbuhat na tog sala, papas angan. Inighimo na tog matarong, masuwat na sa datungan. Inig kamatay nato kung ang katapusan natong gibuhat matarong ang atungan nasuwat dito. Muna inig atubang nato dito sukmanan, inig ukab to ang atungan. Pras karon simba man ta. Unsa man ning buhata, maayo o dautan? Kitang tanan nasuwat na ron sa libros kinabuhi. Nyag maglinog ron, nya malusno ning tanang building, nya mga matay tagdungan kitang tanan nga nagbuhat ani, kitang tanan nasuwat didto. Akuha mo? Nya paghumas misa nang libak nga modyas may pultahan. Inyo manggilibak ang pari, diha gyud may pultahan. Ana, unsa may inyo nga dito sa libro, napapas o nasuwat? Papas. Pag abot sa unahan, nabanggaan man kag dump truck dito. Nisakay ka kabalhabal, dumbulan ka dump truck, patay man kag ditso. Unsa may katapusan nga nahitabo sa imongan, nasuwat o napapas? Kana mo na simple na kong analysis. Aning giingon din nga kung magbuhat kag dautan, kalimtan ako ang tanan nimong matarong. Pero magbuhat kag maayo, ako sang papason ang tanan nimong kadautan. Pananglitan ron, usa ka kaasawa, nisimba ka, ang imong ngan, napapas, nasuwat. Pero wap mauli ang imong bana, tuas iyang kabit. Unsa man tong imong bana, nasuwat tong iyang ngan o napapas? Karon, dinhi ka sa simbahan, pagdayon imong kalawat, nakahuna-huna man kang ang imo daing bana tuas iyang kabit, naglagot man kag maayos kabit. Unsa man, nasuwat pa ka, napapas? O, tanawa, kay bao dayo. So, unsa may imong buhaton? Matod pa ni Kristo, inigda nimo sa imong halad ngadto sa Ginoo, na hinumdom ka nga naay nasilo nimo or ikaw nasilo ka, biyai usa nang imong halad, balika usa to didtong imong gikasiluan. Pasabot sa imong huna-huna o sa imong kasing-kasing, pasaylua siya, pakig-uli niya diha sa imong huna-huna o kasing-kasing, aron inigduol nimo sa Ginoo sa pagpadayon nimo sa misa, ang imong pagsimba madawat. Pero sa imo ganing huna-huna o kasing-kasing, di ka kapasaylo anang tao nga nakapasakit nimo karon aning misaha, di ka kapasaylo, papas ang imongan didto sa Ginoo. Mo nang niingon siya, ang pagpatay makapaimpierno, pero ang kasuko makapaimpierno sad. Hain man ang pagpatay, buhat. Hain man ang kasuko, di ara sa huna-huna o sa kasing-kasing. Daghan kay nato din hinggasigig simba, pero di kapasaylo sa iyang silingan, di gani kapasaylo sa iyang igsuon. Nangapapas na mo. Sige, lingay mong tupad. Ingna, gusto kang masuwat sa libro? Ingna, na gusto kang masuwat sa libro? Ang uban wa mulingi kana nangapapas na na. Ngano wa man kuno mo mulingi be? Kay kahibaw man mo nga gipapas na mo. Mao na. Nya di man ka gusto mo biyaan ang imong sala, kanang pagdumot, kanang kaulag, nangabit mangyud ka. Di man ka mo biyaan na imong kabit. Nya sige man kag kural anang agianan sa imong silingan, bisag ingnon ka iatras lang imong kural para makaagi imong silingan, di man gid nimo gubon, pero sige kag simba, wa nay kapuslanan ang imong pagsimba, kay daw kay kastanan, daw kay kag yuta, na uban purting dakuas yuta gid niya tagpila ka ektarya, pero naay agianan sa ilang kaning gitawag tong public road, binlan ra gyud 3 meters nga di magkasugat ang sakyanan, kuralon gyud concrete, purting hawana ngadto sa sulod, purting yung dako asyuta, abot pa ngadto sa bukid ang kural, pero diring agianan sa publiko di gyud tagaan, bisag 2 meters na lang ang width. Daw kaistanan napapas na bisan pag mudunit pa nagsimbahan, bisan pag mupalimo pa nagsimbahan, bisag hutdon pa niyag palit atong slots dinhi, papas gyapon ang iyangan.
Kay naay usa ka sala nga di niya buhian, ang kadawo. Ay ko ninyong tutuki. Kay pariharata nga papasunon. Maglumba tag buhat og maayo para masuwat atungan. Di na concern sa Ginoo unsa ta kabuutan, unsa kadaghan ang kunuhay na buhat natong maayo. Iya ra nang kalimtan basta inig-atubang nato niya ang katapusan natong gibuhat sala gani iksa gitas impierno. Muna hangyo tas Ginoo, Ginoo ayaw pagtimaan sa among mga kasalanan. Ingong Ginoo, sige, di nako timan-an, pero be sure nga inig-atubang ni Munako ang imong gida nga buhat maayo. Kay mo atubang ikanako nga dautan ang imong gibuhat, di sad nako hinumduman ang imong maayo. Anha ra ko mo focus unsay imong present situation. Muna kanus aman ta maghinulsol, kanus aman ta mobiya sa atong sala, ayaw inang ugma karon na. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, matod pa sa Salmo, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung giingnan ka karos Ginoo palit og slot, kay nagkinahanglan kaayo ang kumbinto, ang atong mga activities diri, nya naadyo kay 500 pesos, naadyo kay 200 pesos, ayaw na patig-aha imong kasing-kasing. Basig unyang taod-taod, mabangga na ka. Basig unyang taod-taod, atakiho na ka. Ang imong kadaw, ang imong refusal sa paghatag sa naa nimo ngadto sa simbahan, basig maoy mo banlod nimo sa impierno. Dili ni pagpanghulga, kung dili pagpatinaw unsay standard sa Ginoo. Manindog na ta mga buutan.